Good morning, here ko sa Malingwan. Sayo ko nagtubong kay, sayo ko nag-upload. Akong ipaayo karon ang motor. Sigurado pa man dito. Nakikita na ako dito kay abi na kong abli na pero close pa man. Dili na lang ta sa unahan. Ang motor to na dato akong gibilin. Damba-damba ang kunani oy. Sirado man good. Di ako paingon sa ilahan ni Budog kay magpauban ko ni Budog ako ning ipaayo karon ang motor. Nya nagchat nako sa iya ha, akong anhaon diha siya sa ilaha kay naa pa siya. Diha mag-uban na lang dayon mi dito sa akong paayuhan dani. Kay murag something na kuragi siya. Di ara paingon ta sa ilaha. Ato ning isulod kay dili man kuan pita, so pwede ra kay kung pita di ta mo pasalig nga ato ning isulod ang atong motor. Thank you so much guys sa mga nagtan-aw pagyapon sa akong YouTube channel. Daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Maglisod ko diri lang yun ako ibilin kay naamay bato gudana o datong niagi nagsangit maunang ari lang nako ibilin ang motor kay datong miagi pag anha nako diri sa ilaha nagsangit ang akong motor diha kay naamay bato nya sigakilid ang bato maunang nagsangit ang kuan nabundol to ang ambot ng sabay nabundol dadto dani nya medyo sa danlog dani dapita oh basa-basa ang yuta dani kay naamay mangga dani nasangit ang akong motor datong niagi. Mautong dito na lang sa tuas siya. Kay duol-duol raman sad. Dili sad to siya mawala no. Atong anhaon si Budog. Wala pa ko namahaw gikan sa bukid nagsayo jud ko kay nag-upload sad ko sa akong Facebook page. Nya nag-edit-edit ko gamay kay pang-upload na pod sa Facebook page. Sa isa ka adlaw katulo ko mag-upload mao nang super busy ang shooting ni Mayamiya. Ayan na si Budog ay mulakaway na sa si Budog kay nagdala man siya helmet yan na daning mga gagaw ni aglakaw di ka dog ha trabaho ka Pangi po. Jatuh sa iro ka. Pangi po ka? Pang sayro ka? Pang sulot mo sa akong palig karon. Agoy ginuo ko nakita imong sakay ko kita imong ginuo ko makita ka na Patuloy mo motor? Agi patulid gani. Kay unsa to flywheel kuno ang daot dadto daw. Suna ni bajo. Kinsa? Ito bajo. Adapit man adapit. Nabasig walay kuan diha. Hinguog siguro na paliton da. Ito man kuan kato magsibugol niya diniyo sa kuan. Gina patanaw na ni Bajong dili na mao iya daw tana. Hugat na magkunong kuan ag sige tuyok-tuyok na mao nang agtingog siya. Patanaw na ni Bajong say kuan na. Magpataod ay magpa-kuan ta kanang tinuod nga kuan kanang tinuod nga pagkaayo kay para di na agbalik-balik. Ha? Na si Amay og si Nakaligo si Amay og si ako, Mige? Ha? Si Amay ra? Namahaw na mo? Unsay sudan niyo, Mige? Unsay sudan ninyo? Tinapa og itlog. Tinapa og itlog lang sudan. Lami pud sad nang tinapa butang itlog pero okay ra pud kung tinapa ra lunlun. Napa sila ni Amay ug ni ako dadto nagkaligo oh. Sila dito. Kusog ang tubig day dog. Diretso na ta, tara na. Makita imong agoy ginukor si saksak, makita ka na imong talipapa. Ta. Ay motor day. Tura dito sa dalan kay basig magsangit na pud nga. Limpyo ba kay motor Budog Ta.
kay udto na. Pangaon na din mo diha, Migi. Pamaka ko namahaw. Munay. Ha? Wa pa ko nakapamahaw. Munay giingon nga maango-ango kita madugay kung ingani istayla. No? Kay didto kaganiha muluto unta ko og sayo didto sa bukid niya. Ako na hunahunaan kung magluto pa ko nya i-video na ko unsa na pud ko orasa makatugbong. Mas maayo man karon kay kung kintay unsay daot na ng motor dito sa Balingwan, wala man kuno dito pisa kay paliton kuno dito sa Hinguog. Ako naman ang gipatan-aw nya. Ngayon siya lagi nga walay pisa nya. Sirado pa man dito pod sad nya naging masad si Budog nga ubanan daw ko niya magpaayo. So diri na lang kay naapod sad si Budog maka-monitor kung unsay kuan kay ako wa man koy hanaw ra ng motor unsay hanaw ko ra ng motor. Lakaw ra ko. Si Budog mamasayro pud sad si Budog karon. Insakto pud nga naay ang motor kay para mamasayro siya. Kay magunsa na lang ang kada adlaw nila nga galastuhon, di ba? Mao nang okay pud sad kaayo. Para akong motor dito. Nya diretso na dayon ta. Di ara. Nakabuling-buling ang bayot kay kahibaw na mugikan dito sa bukid maskin pa og manghugas ka. Nya kay pagtukod-tukod nimo basa ang kuan, sagbot mga yamog. Na pero okay ra kay puti man gyapon kugkuk ko. Naiuban diha nga hinuwayon kaayo pero ang ilahang tikod Ginoo ko ang kubal ang bagaan na ni ang kuko arang maglagot ko dani mga hinawayon, no? Kani pa yung mga hinawayon mo puy sa wayunon. Mao na kinaiya diri sa Pilipinas. Nga mahimantayon, mga hinawayon, mga libakira, mga chismosa, kasagara maglibak-libak ka ng mga walay trabaho. No, way ikaw na hunaan puro libak, puro panghimantay. Ilabi na og kintahay na ay naglabay unyag tuwa sila tapok-tapok. Mao na dayon chismison. Munang diri sa Pilipinas nagkalat na ang mga chismosa, mga libakira, mga hinawayon. Nya pagtan-awa ang ilahang kaugalingon Ginoo ko ang kubal sa ilang tikod baga na kaayo, ang kuko sa ilahang tiil grabe ka buling, no? Kasi nakarilit ana. Oh, tinuod na dili na pamakak kay naka-encounter ko anang mga libakira nga mga murag naong og mga kuan sa lawayunon pa kayo ang naong mao pay manghimantay, mao pay mga chismosa kaayo puriya gaba. Daw ang kanaang yang kuan pag rotor bitaw nimo kalitrag ka aw. Kaniya. Aw. Daw kani dog. Hugo ay kuan gahi. Da. Na unsa man ang anak ko no. Kani ra niya mo palitan ni cable. Cable? Rotor cable ko. Kani mo karon? Manalipit ka Para mumuk. Naradia? Ang daga maniya dire. Daga na maniya. Pwede ito mga galon. Kompleto na siya diha. Na ang flywheel niya. Dili kuan na man naray liukon dani nga dili siya magkuan. Ha? Naray kuan nung liukon dani nga dili siya magsangit. Dili magsangit. Gatuyok man tong kuan. Oh, Na ingon lagi si dili kay paliton ko to flywheel. tay, mahal kani mingon din siguro 3,000 niya. Ang flywheel? Oo. Makita ani mo karon man. Gatuyok man siya. Oh, gatuyok. Ngano man nganong kaingana man na siya? Dili inani man siya nagtuyo pero naray nagsagit sa iya ba. Mo nang gahagasa siya. Palitan sa kibol. Tapila man ni siya. Kana siguro 100 na kapin. 100 kapin. Apel ni Jong, ilisan Jong. Oh, parang nasada.
Gwapo gid yung mga Ay karon na pag makuan kay kung unsay kuan din ni diferensya dani para mausara ang paliton. Kay Gaya ka sa lalo? kuragi, ha? Gaya kayo. Gahi gani. Ang battery dani dog, Pero, ha? Ang paliton gyapon ang battery. palitan mo ng battery nga og andar pa man. Kapila din ang battery di ay. Kani nga motor 700. Kung ta ba? Okay, mga battery na i-charge naman si Roya. Ha? Charge naman. Okay, ang battery na itong da. Oh, start man. Nada na sa ilalom lock man gyapon. T-box man. Nay mo engine din dong. 14. Unsa ang tindog? Ha? Kadaog. Kaya di pa kadaog bago pa, di pa kadaog. May kusugan eh. Nagkuragi na lugar na. Di ba, yung engine gamay. Ha? Gamay kay engine. Unya, Nara ka kayo. naon sa diyan na dong? Ay, wali sa engine lagi. Nga ilisan nga bago pa man na. Kaya di pa kadaog. Minus ba pwersa? Uy, Ginoo ko unsa ba day kini klaseng motor di ay. Sabi ko bagbag-o, kondisyon kaayo. Ha? Sabi na? Kaya na niya yung traffic. Mo ba? Kurado ang sini noon. Ugaw na kayong ilalom di ay. Nganong gatulo man na ang mantika? Ah, mantika, uwin. Kuha niya. Magneto kit ni na yung kuhan sa flywheel gyapon ni. Kapag kita man ni karon na di agtagas. Ah, tungod na sa flywheel. Oo. Nani kini kay basta may nani 110 nagtulog ibudugay. Na magtuluay na nakaron. Ilisa na ini siya. Ay ilisan jud. Pero hinay pa man ni, di pa man yung mga grabe git. Di mintras kuan solusyonan daan ti para dili agka grabe. Flywheel. Kay kung bagwan sa flywheel 3,000 kapi na siya. Order sa kadani di ka makita dani basta-basta. Ah, di bali ang iyahan ang kuan dana. Moy nagka problema. Dili jud kanang flywheel. Kay dito sa akong gipakuanan flywheel man kuno ang kuan. Problema. Kadaot. Ha? Hindi kadaot basta-basta. Ang flywheel. Ang kanarang sa sulod sa flywheel nga nagatuyok. Tuyok mata. Sila bugak ya ka sa naraw dugo. Ha? Asa ba na? Ano hublot din yung flywheel di ba? Nahublot? Kini siya nag-option ay manok. Ha? No? Magnet na. Ay, mga Subluhan na rin siya. Unsaan? Subluhan. Subluhan. Daot yung magnet sa flywheel dahil. Bagnet may daot. Sangko siya dami. Muna gatingog siya. Oo, may sangko. Kaya tanong siya mo. Ay, sublo, meter. Di makikusap ko. Isang lang siya ba? Ilista doon. Ito na mo. Ilisi na lang ng kuan kung unsay kuan na kay para di na mag tingog-tingog unsa ba? Iya, turun ni. One ni siya, lahi ni siya, dili na gid. Pare sa ikwan. Sa rim, ano na, 110. Lahi ang iyang kuan. Lahi ni sa sukod o. Ito na ni Bosan. Tanong dito. Ano may sampol na. Ah, kana may pulihan. Ba. Ang kani dili na ni siya ilisan. Kay unsa pa dinhi siya? Ano napugong na sa kuwan? So kanira lugar ilisan.
Kani? Amin nagwak na dug. Ano magnitukit mo? Ano? Munang nagaras-garas na da. Magnitukit. Munang gatingugas siya dog. Agtuyok din ni siya. Agad man. Ha? Tuyok ka naman sa'yo, tuyok. Kani siya may gatuyok. Uy. Kana ra may pulihan. Tagpila ka na yung anak. Adi kay pulihan dahil nasulod makita ko. Naras. Kung gamay kay nga lungo sa tukaw tong Kung gamay ka? Oo. Ano yung dimension dong? Starter. Ano dimension na? Starter. Starter. Hindi na siya kandar kay mo may hatag kuryente siya. Merasa dari siya kwanda. Na pre. Hindi dapat ko. Unsa man na putol man na. Grabe na sa saya para kuwapo gid. Subi dagan. Magdala lugar ni kusog dagat. Dagan na. Lagi ya kay inagig padagan. Nalag pagsuga ka, practice pa. Ini padagan tadi ya. May gayo. May kabaliskad yapon. Daday yung ada kayo ba? Wala nagtagas ang isa ang kuan raw ang kini rang starting nga dog aw sa didto sulod. Maunang gatulo siya. Naraw ang nagtulo sa iyo. Asa man. Kani wala ni nasulod. Naraw. Okay na ito putla na to bagong din ito. Putlan sa. Lagi spring. Kay- Kaya dini agi. Gatulo siya. Bagong din gid mo na na. Ay trabaho ni. Dani sa agi do. Ano may ubag mo niyo? Bayan ni mo te? Wala man. Ang kini usap niyo. Ha? Kuan ni kay. Da, dito na pagpalit na lagi. Kun man nila ayaw man ni. Giayo man nila daan siguro ay hagi. Ini kiro. Oy, di kulirog na. Nawa na nagikulirog na ang bula. So mga Lawrence nga Mga igo atong itlog dani ha. Bago lugar na adog ka na bago gi dili kan bago gi ayo ba. Ya, bago giayo lugar na. So agi ako matambahi. Kay nagtulo man. Mo lugar ni flywheel kani. Mo nang mahal kaayo. Di ni basta-basta ma-order di ay. Oh, no, ano ko na dagang kwarta na. Pwede ni siya mapaliton. Pero aman ni kurat. Gay. Oy. Kay ligon pa siya. Ang iyarang sulod sa flywheel mi kuan. Kini review ka dugo. Mo na kuno gatuyok. Papalit ra na to ni. Palitan to. Diyan to mag kuan spring. Bara na. Kapitan dog, ikaw palit dog. Suglor dog. Ikaw basta lang. Mura ba mo pa suglor og mikir? Suglo og maker. Dito yan iwan. Ang kani lugar kani, di na ni dalhon. Ayaw na. Ay, kuya na pa dito. Basin dili sukod. Dili kay. Pariyor na sukod tanan. O dili na nang tababad sa Wilson, suglor man. Para asa Yan ay pilitan ta niyo. na di na magkuan. Kung kani siya palitan di ay. Dili wala po na diam ligya. Palit ka na ni kini isa ka seat. Muna ni sila ingon sa nga flywheel ang daot. 5 minutes. Suglo og Sala ka ba? Kuliram Kuyo sa nambula. Pakanta tayo kami sa ABCD. mga pusa ni atong itlog dahil kuan sa bula ha. Ito nga na 5 minutes ba? 5 minutes suglo. Suglo og Dito na palit sa siya. 5 minutes og sus vlog maker. Dua ka suglo ah.
Dili kasabot. Ang kani di ay Dani oh. Kana Ay. Oo. Lista lagi. kani Kuya, kuya bulpin kuya. gahi man ni siya. Kani ra siro palitan juga. Asa? Ana ra. Dili na kaniyo na kibo. Trotol. Na kibo. Gahi siya. Gahi siya. Ngano agahi man naa? Daan na ni gahi. Tanggal na unda tan. Ni sa butik mo. Bukol man. Ay ay. Ipit ani ba? Taya. Iti mo wire. Ano na basta. Minuto. 5 minutes isa, dua ka suglo. 110 daw. Para man 10. Og suglo dua. Isa. Oh, patrisa. Mikir ka, mikir. Dua ka bok. Isa. Gamay. Ani dog. Kini dugo para masada dugo. Pilgan na. Gapin nga katos 200. Ah, kamu mau ubah ni bins ba? Magpili lang mo. Pili lang sa turtle pipe. Aw. Na may turtle. Ay ako na lang bandog ipili ko ani dog agkatangtang day ni. Oh. Atangtangon na Ay, no. ko na lang. Ayun na lang lista kuya. Pili mo sa uban sa kuya. Muna, mura na. Ang kuan Muna. kani mo ni siya. Nalista na na. No, gahay kasi ako dugo. Gitaya na na siya. No, tayo. Bisa na siya pwede kuanon. Ah, uwilan ni siya. Magsulod mo dito sa carb. Oo, sulod. Ah, Maipit na siya lalong na yun. muna yung maipit ani uy. Maipit. Unsay pangalan Dani? Hand grip. Hand grip. Tarong tapag dusok ng tatlo kuya. Pariyo ra ba nasukod tanan? Hand grip. Oh, Mora. Ah. Kung hindi lang kay arang-arang. Tarong ang kwan. Sud ng kwan. Pag-grip. hand grip. Kaabi na ko katuyang anak mo mo. Kuban nako si Budog Radi ay. Palito nako ni ang mga kuan sa pisa kay para dili agka dakuan ang problema sa motor. Mintras sayo pa. Saan mo kaniguan? Ano? Ha? Kato ra dugo. Ana isa. Kani? Kira gamay. Yelo. Kada. Kana. 114 siya. Dako, gamay man tong isa tag 75 kani kay tag 175 man na. Ah, Kira ni? oh, pira na. Sure blue wa di ka. Sure blue. 140 rin ako na. 140, 480. 110. 110. 55. Kira gamay 55. 140. Diyan na nakapalit nami. Shoes glue dog. Diha. Oh.
Palit ko kuan di. Maayuhon. Itaw na ada ni akong igagaw ra gyapon. Hello guys. Nadi yang kuan. Just glue ako abi. Pila ka buk? Duha ka buk tudog da. Tulo ka? Pila? Sama tayo. Duha rang gingon ya tulhon. Tulhon na lang kami. Tulod. Sila lang kapak ni para makalis. Tulo na lang kuno ingon sa budog. Sa motor ambot sa una ah. Okay baw basta motor wa ako kay bag unsay kuan na ng mga motor. Thank you so much. Kaon sa amin ni budog kay ginukumurag gutom na jud niya. Yan na nakapamalit naman ta. Kumpleto na ni siya. Ato na lang dai ni dadon dito kay para taod na dai na ano. Pero mukaon sa amin diri ni budog kay murag something gutom na jud kaayo. Fried chicken, mga unta. Ano sauce? Kana. Nya na ay sauce. Tulo 100 ang fried chicken nila diri. Mao-mao nan dito sa Balingwan no, tulo 100 gihapon. Kay naaman food fried chicken dito sa kuan Balingwan. Mga unta. Init pa ang kanon. Pamahaw. Wala ka itlog maalat diha. Wala. Ano na ako? Unsa lang nga itlog sa manok? Pila ang kuan ninyo diha large? Ang large na mo 180. 180. XL 250. Pwede yung dad ko. Nay mga kuan ninyo diha kanang mga buak-buak bitaw. Crap. Oh, Baligya yapon mi og naa. kung naa. Dili di ay kada adlaw na ikuan. Depende ra na siya. Pag-deliver lang. Wala na pag-deliver na gina siya. Ah. Kuan na siya. Kada bitaw fit sa tree. Naajay crack no. Nao. Hindi na siya makuanan. Di kalikayan nga naajay kuan no. Crack damage naa diri sa kuan talisayan. Daghan itlog dani. Shout out. Shout out di ay. Shout out sad sa imong kuan. Sa imong Shout out. business dari. Diri ra ni sa Talisayan, doon ra ni siya sa Angels Burger. Sa Balingwan. Sa Balingwan, kanang dapit sa Tagol. katong naay barbecuehan. Oo. Inyo ha di gyapon tulad ko. So daghan na sila branch. Mga unat ta. Oh. Mga unat ta. Uy mamahaw ta. Basi may sili do. Ano yun lang? Na ako no. Pwede daw. Mga unta. Itlog ug bulan ay mga dani. Mo na ko galingon ta. Ay banday gyapon ka. Taga dili ra pud mo. Si Bungkol. Taga asa yung tagiya? Nakay na hibawaan din sa subong ko na maligyag dwarf nga kuan. Bebe. Tama yung mga kuwanda pero para sa Ha? Balik nda ko. Tapi lang isa. Madam, mag-take out ko, balik 100. To 100 banda. Oh. Kay para sa bata ni Budok. Kay ang ilan sudan dito kagani ha.
sardinas daw, itlog. Kana kay bagong luto jud. Init kaayo. Init pas panahon. Tag G's din na siya, so napulo ka buok kay 100 man. Padug. Ay nako. Manamig kaon. Diretso na mi dito sa among gipaayuhan sa motor. Diyan na ang mga pisa na palit naman. Nanay 7-Eleven diri sa kuan di ay Talisayan. Bago pa ni Dog? Wala pa nag-upinda. Wala pa nag-upin diri ang 7-Eleven diri sa Talisayan. Sa isinta ang kilos tamban karon o pag-abot dito sa bukid tag 120 na. Naglibog sila og unsa kuno tong 5M. 5 minutes. 5 minutes na. 5 minutes. 5 minutes rin itong... Ay, 5 minutes rin itong dok. Abi man lagi niya og kami ang mag-adto kay si Budog man ang nag-uban. Pero kung gluhan ra na siya dili na kuan, dili na siya matangtang kung mag-init ang makina. Nay akong gi, namay akong gi kuan, nay akong gi kuan siya basta ra man yung starting ba. Nay para ni Dani. Katong kuan, glass tang dito. Foxy, ang kana. Musa ni isa makapugong. Kayo. Madagagmay no dan la. Kay unsa man itong gamay? Budget to sa kuan? Makabudget sa kwarta. Lagi. Muning 5M. 5 minutes hindi ay. Mo rin nga gasagid-sagid siya da. Ang yan ingon kay gatuyok kuno na. Tuyok ni Provinte. Ako na yaton balay te. Ha? Ito na ako na. Sige. Daw. Ito ato nay sakit mo lang yun gamit mo din. Sakit di city kay ay kon ning di city kon. Sakit kutso. Wala masakit. Kuno to sa imo tools kuno ito koy. Unsa man? Tuwa di city. Tuwa di city dito. O kutso kay dito to magtangtang na ba? Kita ba yun? Agbalik ka ka, Dog. Sige. Yato ni Budog ang fried chicken. Yabi mo yan. Yabi. Yabi sa puso. Gusto na ipit anak. Nagpangita dito. Jong, ato sa saya balay masig na gitu ni dala kini gitu ni. May iba pang kuan. Kay para di siya magtuyok. Dili tuyok ya. Tuyok yapon. Dili siya makago ba? Ah. Kago man siya. Mao nang agsagaksak siya da. Chik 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 ana. Mm. Nya agkawala man na siya kung kuan na. Oh, rib okay, tuwa naman siya kusog naman kay siya tuyok. Pag minor mo nang agabalan nimo kagalkal sa kay minor man. Oh. Akong kakuanan ba kay basig magdako nino ng kuan. Problema. Na ako'y magpaayo. Atong tabunan di basig makita na ray gwapo. Maya bungol. Pila na edad ni mo anak? Kursi. Ha? Kursi. Ikaw pila may edad karon? Ano? At dili unsa na day kay ay. Live ni. WhatsApp mananap ni day. Maya-maya. Wala namatay man lagi to. Maya-maya gani. Wala gidya na karang Ilaban na ko eh. Mo ba? Maya-maya. Ato yung tabunan di basig makita. Sa ijara. Ay, gino ko, kinabuhi lingaw-lingaw lang ta. Muna giingon nga, ang mga barkada yawa-yawa po na panagsa. Mao naka. Oo. Lingaw-lingaw ra ka. Lingaw-lingaw. Daan sa wala. Luto gi sa ulan mo kape ah. Muna, tama kayo, kinamaday, kape sagol. Laon sa manisya. Dira wa ko kadumdum. Dani na. Ingalay ko bata ko bulan anak ko daan sa katre. May gaya kay wala karipa.
Dita, asawa nga para wala kuha. Ala. Sawa nga na. Mari mo siya kuan. Ata siya diya gamay. Ata. Tilaan nga ata. Kung kuan, nataya gyapon di ay siya ang kanida-nida. Doon na arong bubog papag inig lamhoy dito. Laim lang kibulan hindi asin bulan din nila ni. Ala. Wala. Ngayon, kasi Simi ipit nila ni. Saan mo na aron?